Sa kalasamahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manasab kanimo. Ngayon atong kalusaang pista ni San Jeronimo, pare o doktor sa simbahan. O lubina po sa tuang balin sa Rosario. Harong kita maanam itong hinusulat ng mga sala. Isugit ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sa'yo kaman aking alaot misalig lamang sa kaayo mo. Kaluyan mo na o Ginoo agtanga ang akong kasalanan ug kaluwasan nga akong ipaabot ipakana mo. Magampo kita. O Dios, imong gihatagan si San Jeronimo nga pari sa malumo ug buhi nga gugma sa balaang kasulatan. Itugot nga ang imong katawhan makadawat unta sa kalanon sa kaluwasan. Diya sa imong pulong ug dinini niini makakaplag sa tinubdan sa kinabuhi. Kini among gipangayo piagi ni Hesukristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Job. Unya usa ni ana kaadlaw sa diha nga ang mga langit nung binuhat miatubang sa Ginoo, didto usab si Satanas uban kanila. Ug gipangutana siya sa Ginoo, Satanas, unsa may imong gibuhat? Mitubag si Satanas, gikan ako nga nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Giingnan siya sa Ginoo, nakaila ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama kaniya kabuutan sa tibuok kalibutan. Nagsimba siya kanako ug naglikay siya sa pagbuhat ug dautan. Mitubag si Satanas, musimba kaha si Job kanimo kung wala pa siya'y giapas? Gipanalipdan mo siya ug ang iyang banay ug ang tanan nga iyaha. Gipanalanginan mo ang tanan niyang gibuhat. Ug gihatagan mo siyag daghan kaayong kahayupan nga igong makalukop sa tibuok nasod. Apan kuhaa kaniya ang tanan niyang kabtangan ug tan-awon tag dili ka ba niya balikason. Busa giingnan sa Ginoo si Satanas, tugutan ko ikaw pagbuhat kutob sa imong mahimo, apan ayaw lamang siya unsaa. Busa milakaw si Satanas. Unyaw sa ni anak kaadlaw, samtang nagbangkiti ang mga anak ni Job didto sa balay sa ilang kamagulangang lalaki, may miabot nga mensahero. Nagdagan kini ug miadto kang Job ug miingon, samtang nagdaro kami ginamit ang mga igdadarong baka, nanibsib sa duol kanamo ang mga asno. Apan kalit lamang nga miabot ang mga taga-Sebea ug gipanakop ang mga asno ug mga baka ug gihurot nilag dala. Gipamatay nila ang tanang sulugoon nimo
og ako ray nakaikyas. Busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Unya wala pagani siya makahumag sulti, may sulugoon na usab nga miabot og miingon. Naigo sa liti ang imong mga karnero, lakip ang mga magbalantay niini. Nahurot sila kamatay, ug ako ray nakaikyas. Busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Ug wala pagani siya makahumag sulti, may lain na usab nga sulugoon nga miabot ug miingon. Gisulong kami sa tulo ka hutong sa mga taga-Kaldea. Gisakmit nila ang tanang kamelyo ug gihurot nilang patay ang imong mga sulugoon. Ako ray nakaikyas. Busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Ug wala pagani siya makahumag sulti, may miabot na usab nga laing sulugoon og moingon. Samtang nagbangkiti ang tanan mong mga anak didto sa kamagulangan nilang igsuon, may alimpulos gikan sa disyerto nga mihapak. Nagunob ang balay, ug natumpagan, ug nahurot pagkamatay ang imong mga anak. Ako ray wala mamatay, busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Mitindog si Job, ug sa iyang kaguol, gigisi niya ang iyang bisti. Unya gikiskisan niya ang iyang ulo, ug mihapa siya sa yuta. Miingon siya, nataw ako nga hubo, ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo maoy naghatag, ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan. Ug bisan pa sa tanan nga midangat kaniya, gilikayan niya ang pagpakasala, ug wala siya magmahay sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat, Diyos. Ipaabong ang imong dunggan, o patalinghugi ang akong pag-ampon. Ginoo, ipaabong ang imong dunggan, o patalinghugi ang akong pag-ampon. Pamapia, o Ginoo, ang usa ka mataro nga hangyo, patalinghugi ang akong pangalian. Dungga ang akong mga pangamuyo, nga gikan sa ngaben nga walay limbo. Ginoo, ipaabong ang imong dunggan, o patalinghugi ang akong pag-ampon. Gikan kanimo, paabta ang akong hukom. Ang imong mga mata, nagatanaw sa matarong. Bisan imong usisahon ang akong kasing-kasing, susihon mo kini diha sa kagabion. Bisan imo akong sulayon og kalayo, dili ikaw makakaplag og dautan, dinhi ka nako. Ginoo, ipaabong ang imong dunggan, o patalinghugi ang akong pag-ampon. Nagasangpit ako kanimo, kay tubagon mo man ako, O Dios. Ipaabong ang imong dunggan kanako, dungga ang akong pulong. Ipakita ang imong katingalahang kaayo, o
o manunubos kanila nga nanagan gikan sa ilang mga kaaway, aron pagdangob sa imong tuong kamo. Noong ipaabong ang imong dunggan, ug pataling hugi ang akong pag-ampo. Pangita ang gingharian, ug ang katawon sa Dios, ug ang tanan igadugang kanimo. Alleluia. Ang Ginoo manakan ninyo. Manasab kini. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himiyaon ikaw, O Ginoo. Unya naglalis ang mga tinunan kung kinsa ang labing dako kanila. Naibalo si Jesus sa ilang gihunahuna. Busa mikuha siya og bata, ipatindog niya sa ilang kiliran og miingon kanila, ang mudawat naning bata sa akong ngalan, mudawat kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kaya ang labing ubos kaninyong tanan, mo ang labing dako. Si Juan mingon kaniya, magtutudlo, nakita kamig tao nga sa imong ngalan, naghingilin og mga yawa, ug amo siyang gidid-an, kay dili man siya sakop sa atong pundok. Ayaw siya pagdid-i, mingon si Jesus kaniya, ug sa ubang mga tinun-an. Kaya ang dili batok kaninyo, dapig kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Maayong gabi na itong tanan. Yesta ni San Hieronimo, pari, doktor sa simbahan. Ayang natampo sa simbahan, ang translation ikan sa Aramaic, nga mao ang sinultihan, pinulungan lang lingwahe, panahon ni Jesus. O gihubad nga to sa Latin, Vulgate, nga santos nga Biblia. Mandako kinaadman sa labutan, gasa sa Ginoo. Maghihatag ngadto ni San Hieronimo. Kani matud ni San Hieronimo, ang the ignorance of the sacred scriptures is ignorance of Jesus Christ. Kaya santos nga Biblia, balang pulong sa Ginoo, makatungog kita sa kaputon, labi na ang Mesiyas, si Kristo. Kita sa simbahang Katoliko, duha ka sources of our faith. Atong pagtuo diya sa balaang kasulatan o gitawag sacred traditions. So sacred scriptures and sacred traditions. Muna diya sa simbahan. Muna nga sa tuang pag-ampo sama sa pangaliya sa mga santos sa mga San Hieronimo, kung sa ka gamhanan ang pulong sa Ginoo, sama sa natabo sa unang pagbasa sa kinabuhi ni Job. Gisulayan si Job ni Satanas, kay abi niya nga si Job ni salig, ni sunod, ni respetar, nahiguma sa Ginoo, abi na giapas, kay daghan siya kabtangan, mayong kinabuhi, panginabuhi, may relasyon siyang mga anak. Pero sa diha nga siya gisukod ni Satanas, ang iyahang mangkabtangan, nawa, ayang mga anak nangamatay. Kung sabi ingon ni Job, matud pa niya, hubo siya natawo sa kalibutan, hubo po siya mubalik. O ingon niya, ang Ginoo may naghatag, ang Ginoo po ang mo kuha, dalaygon ang Dios. Huwag siya magmahay sa Ginoo. Nituman, respetar niya po siya sa Ginoo. Kung sa tabo siyang kinabuhi. Nana siya ka matinud-anon ang pagsunod sa Ginoo. Kita po may suon sa itong kinabuhi. Nabayatay usahay mga reklamo
Sama pananglitan, sige kag simba Ginoo, kalawat pa kanay ko, serve ba ko sa simbahan. Kung naamo ko'y problema, naamo ko'y sakit, manang natay itapol nga pagmahay sa Ginoo. Probaw na, o sa kadalaygon, sa kadabuhay ni Job, isan pa gani sayahang kawadon, yagya pong gisimba ang Ginoo. Magsuon sa Ebanghelyo, kita pahangiluan nga ang pagpaubos sama sa bata nga andam, flexible, andam mo dawat o sa itudlo. Huwag lawas sa tanan, magdipindi gayon o sa ihatag. Muna nga sama sa bata kita. Mudangop ta sa Ginoo, simba sa Ginoo, walay kondisyon. Sama ang Ginoo, walay kondisyon. Nahiguma ka nato, kung makasala ta, napasaylo sa Ginoo. Ang ato lang, ang Ginoo nahigugma kanato og siya sa napasaylo kanato. Kita buon ta ato ang gugma sa isigataw, napo ang pasaylo sa iyang grasya. Hinaut pa unta. Manindog, mapagampo sa katawhan. Magampo kita ngadto sa amahan aron mahimo kitang iyang takos nga mga anak o kita moingon amahan pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan mamahimong matuod nga instrumento sa pagpalawom sa pagtuo sa mga kabataan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno magpakitag halawom nga pagtagad sa ilang pagpangitag maayong kaugmaon alang sa tanang kabataan aron sila luwas sa tanang matang sa pagpang-abuso. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga ginikanan magtudlo sa ilang mga anak sa hustong mga mithi ug magsangkap kanila sa pagbansay ug pagtuon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton makaangkon og samag bata nga pagsalig diha sa Dios. Ang amahan nga nagpangga kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan Amahan, pamatia kami. Nga ang mga matuohong nangamatay madala pauli ngadto sa puloy-anan sa langitnong amahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Amahan dongga ang pagampo sa imong mga anak nga nagasalig kanimo. Ihatag kanamo ang samag bata nga kinaiya. Kaya ang imong gingarian ilahaman sa gagmayng mga bata. Kina among gipangayo kay Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, hiningamong mga gasa, imaan sa mong gugma, sa gupaog sa kusa. Kinimparog, kinimbinog, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit nung amahan. Mga igsoon, pagampo kamo, arong ako og inyong sakripisyo, daw samahan nga magagahom sa tanan. Duwaton tas Ginoong Kristo gikan sa imong mga kamot, alang sugday pagmay siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibugyan santos ken simbahan. Tuguti kami, Ginoo, nga sa among pagpalandong sa imong pulong, gumikan sa panag-ingnan ni San Hieronimo, madali kaming mag-andam sa among kaugalingon, aron paghalad kanimo sa gasa sa kaluwasan. Kini among gipangayo kan Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ng mga kasing-kasing. Amo nang gibaya ang Luis Ginoo. Pasamat sa Ginoo nga atong Dios. Ang matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Angay matarong gay pasalamat kami kanimo. Kanunay
o sa tanang dapit. Karong adlaw nakasangyo kami sa imong katingalahang kaalam, imong gipadayag ang imong mahigugmaong laraw pinagi sa pagpahibalo sa imong pulong, pinagi sa imong grasya isan Jeronimo nakatugkad sa kahiladman sa imong Dios nung pagpadayag ug gikan nining bahandia nakahatag siya sa karaan o sa bag-ong kinaadman. Sa ingon iya kaming nadasig sa iyang panag-ingnan sa kanunay nga pagpangita sa mga panid sa balaang kasulatan kang Kristo imong buhi nga pulong. Pinagi kaniya nagadayeg kami kanimo ang mga anghel ang mga santo sa langit. Murag usab kami kanila sa paglayeg kanimo sa hono nga pag-awit. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon mi kuasyag pan pasalamat kanimo mi pikas mihatag sa mga tinon-anog miingon dawata kini og kan-a kay kini mo akong lawas kay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, na humanang panihapon, mikwa siya sa kalis, pasalamat kani pag-usab. Mihatag siya mga tinon-anog miingon. Kawata kini, kining kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo ang iula sa mga tao, or ang mga sala mapasahilo. Buhata kini, ar paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan. Niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Basagugman Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, iyang kaabag ng mga Obispo, o sa tanang mga pari. Magsuon nga nangamatay, dahil silang mahal sa kinabuhi. Malam na sa imong kaluoy, datang sa kayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami ang nga, kasi ba ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, o sa mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikang dahigon, o amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihata na kanimo hagahong amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanhangto sa kahangturan. Amen, Amen, Amen. Mag-ambok kita sa amahan, kakitay ang mga anak, o hiniosang simbahan. Mga kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwaso sa nang daotan, at kami sa kalinaw ning panahon na, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kasala, kapag nga mong manunuboy. Sa imo man ang gingarian, ang gahumugang imayang, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, kagang apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tara ang mga sakag sa imong simbahan, o sibo sa mong kabubuton, kami hatagi sa imong kalinaw o kahiusa, ikabuhi o hari, hangto sa kahangturan. Amen. Ang kayo sa manaakan ninyo.
Nasab kanimo. Ato pagkita panag-igsuunay. Peace, kalinaw, pagdait, peace. Peace. Kordero sa Diyos, kanangguwagtan sa masalas kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, kanangguwagtan sa masalas kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, kanangguwagtan sa masalas kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Kristo nagawagtang sa masala sa kalibutan. Natirapit ning kordero sa Dios. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ikmulong lamang ug gumaya ko. Magampo kita. Ang among gikalawat Ginoo, makanasig unta sa kasing-kasing kanamong imong mga alagad. Aron magtuon kami sa santos nga mga pagtulunan. Makasabot unta kami sa among gisunod o sa pagsunod, makarangat unta kami sa kinabuhing dayon. Kinamong gipangayo kani Kristo among Ginoo. Amen. Bulahan kadtong nangamatay diha sa Ginoo, itugot nga mapahulay sila ikan silang mga kabudlay, kaya ang ilang mga maayong buhat naguban kanila. Pahulay nga dayon hatag kanila o Ginoo. Ganggahayag way pagkapalong mo na nagunta kanila hantod sa kanturan. Upay-unta sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Nasab kanimo. Ang Dios malangin kanimo nalipod kanino manalangin, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Ang misa ato nang nahalad dalang kalinaw, ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.